Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabin na ninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgan lang ko niyo sa pangan nga Ciara, lingkod ang pangidaron, minyo og may duha ka mga anak. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Magsige manggod og sakit ang akong nga nagtuo ko nga tungod kini sa nahitabo nako sa bata pa ko. Aron inyo hisabtan, sugdon ko sa elementary pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Patay kung papaani ron sweet, kay dugay kong nakauli. Ngit-ngit na kaayo. Tingnan lang gud nga dugay nga nahuman ang atong activities sa eskwelahan. May butuo lagi akong papaana. Ibaw ba akong papa na ko ha? Usahay dili na maminaw og katarungan. Mo diretsyo na lang nagbunal sa wapay pagmangutana. Basta madugay ko kuli gikan sa eskwelahan. Oh, ingna gud nga bisan istoryahan pa niyang atong maestro. Uy. Kasakit ra bagyong mamunal sa akong papa sweet. Bunal gyud nga way tihik-tihik ba? Nga murag nakabunal og iro. Ah, grapiha na pud anak uy. Sagwa kaysa. Bunalan kag ingon ana. Namo kay katarungan gud. Nagot activities sa eskwelahan nga dugay nahuman gud. May laging maminaw akong papa sweet. Pa, ni anak ko. Paamin na ko pa. Amen? Agay! Pa! Naami activity sa eskwelahan pa! Activity! Agay! Pa! Napasakit na pa! Usa lang oras, Haro! Alas 7 na sa gabi, karoon ka pa mauli! Ha? Agay! Agay! Nalagi may activity sa eskwelahan nga dugay na human pa! Makakod ka! Agay! Agay! Asa na ba? Asa na ba? Nasilo! Usap ka ba? Nasilo sa baos to na! Usap ka ba? Kinuukot! Nakuyapan si Shara! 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 Ay, Shara? ma. Ay, salamat kay nakaila ka pa ako. Nakuyapan ka, nak. Kay gibunalan kag maayong papa nimo. Diin man day ka maiko. Wa na ko mahibaw, ma. Ginoo. Diin ka man day maigos pagbunal ni papa nimo nga nakuyapan ka man gyud. Yan ang ingon ana man si papa, ma. Dili man ko niya paminahon sa akong katarungan. Diretso naman siya pamunal. Nahibaw bitag gyud kang papa nimo ngayon anak gyud na. Basta dugay mong mauli kag eskwelahan. Maglikay na lang unta ka. Tanawa na bunog ka na hinuon. Nakuyapan ka pa. Oh, Shara. Di ka mo eskwela? Ma, dili makaya sa akong lawas. Sakit kaayo akong kalawasan. Unsa? Grabe mamuna lang akong papa sa bata mami. Basta madugay na gani kog uli gikan sa eskwelahan, siguradong pag uli nako, bunal gid na. Kung mamunal baya siya, dili na siya mag-mind kung asa nako dapita maigo. Kadtong gibunhalan ko niya nga nakuyapan ko, wa na gid ko mahibaw adto kung diin ko maigo. Pag high school na nako, kay lisod man gyud mi, magtrabaho ko sa bikiri magabi. Og mo eskwela sa buntag aron may mabaon og para usab sa akong project sa eskwelahan. Tagpila ra gyud ka oras ang akong katuog. Kay kasagaran, kadlaw naman may mahuman og ripak og pan. Kuwang gyud ko stog. Unya. Di man sa di ay laliming mag-working ta. Trabaho aning bikiri. Magbuntagay uputos aning pan. Unya mo eskwela sa adlawan.
Duka na kid kaayo. Sana barong orasa? Uy, hala. Alas 4 naman da iskadlawon. Unya, alas 6 sa buntag. Kinahanglan ako mangandam para klase na ko. Unya, maulit pag ko sa bahay. Ay, dukaan na yun ako eh. Oh, may kinauli ka na siya ra. Dali ka to katugday. Dili na ma. Kay klase pa na ako. Uy, dili na mahimo, oy. Nga di na mo ipahuway ang imong lawas. Nagbunta ka kukoy katog. Pero unsaon man ako, mang klase man ako. Pastilan. Grabe naman imong abusaran imong lawas, oy. Sige na lang kang ingon ni anak nga permi kang kuhang sa katog. Dili ba na maayo, ha? Ay, naaba ko'y laing choice ma. Unsaon man ni ganahan man gyud ko nga makahuman kog eskwela. Unya, lisod man gyud ta. Muabag na lang ko ninyo og sideline sa bikere. Shara. Uy, yan sa mga Shara, uy. Duka man kada nga parade na to ron. Dukaan na gyud ay uy. Di gyud madasa akong mata. Makapiyong jud ko. Uy, ulis inyo, uy. Katog, uy. Dili ko gusto mo absent. Shara. Kalain sa akong paminaw sa lawas sa akong pagmata. Ay, Shara. Nabuntakan ka man laki o mata. Di ka mo eskwela, day? ma, lain man ang paminaw ko sa akong lawas. Kasukaon ko nga. Oh. Shara? Ay, kinuha ko. Dugo man lagi ng imong kiluha. Na ospital ko adto ug ang findings sa doktor nako pneumonia. Hangtod nga naminyo ko og nakaanak. Magsige man og sugmat-sugmat ang sakit sa akong o. Sakit gyud nga makuyapan ko. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Magsige og sakit ang akong o nga makuyapan gyud ko sa kasakit. Tungod ba ni sa pagsigi og bunal ni papa nako kaniadto, sa gamay pa ko nga nakuyapan man gani ko sa iyang pagbunal nga wa na ko kahibaw ug diin ko maigo sa iyang pagbunal. Ikaduhang pangutana. Kung tungod man kini sa grabeng pagbunal ni papa nako kaniadto, nganong karon man lang ni resulta nga duha na ang akong mga anak. Posible ba nga dunay laing hinungdan? Ikatulong pangutana. Kapila na kumuadto sa ospital. Apan inig pila ka oras na akong standby sa ospital, mawa man ang kasakit sa akong o. Pero hindi mo pa uli na ko sabay. Magsagunson na dayon ang pagsakit. Posible ba nga tungod sa anxiety lang ng pagsakit sa akong o? Unsay hinungdan nga magka-anxiety ang tao? Ikaupat nga pangutana. Dihang high school pa ko, permi kong kuwang sa katog kay nag-working student ko. Kausa, nagluwa ko og dugo. Ang findings sa doktor, doon ako'y pneumonia. May kalabutan pa ba kini sa akong gibati karon? Ikalimaw katapusang pangutana. May nag-ingon pod nga basin tungod sa akong pagpanganak. Kay tagwalo ka buwan ra ang akong gimabdos ug ako na kining ianak. Posible ba nga mao kini ang hinungdan? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ciara. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Aniyan sa bako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, o mga drug-related ng mga problema, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran diri ka namo. Daghan kay mong kapilian. Pwede kanya padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page. O diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga dress how you want to be addressed. O, lagi ko na. Mag-ilis yun ka.
sa may imong tuyo. Pero para sa ako, ang kini magong atong pandamit, pagsulot og sinina, magdepende nga po sa imong lugar, atuan, no, or mga inato lang ba? Pero ka-experience ko ari, withdraw kong kwarta das Metrobang sa Sugod sa Leyte. Akong kwarta akong withdraw na, wariwa ako mangutang, kulbidag, lisod-lisod ko, man ko siya kaila po nako. Hindi ko no pwede. Pero pakaibaw nilang Dr. Obra ako nga, pwede naman lagi. Huwag bilang paita. Kala mga anak kong sugod sa Leyte, magdahal kong long sleeve. Balik ko das Metrobang mag long sleeve ko. Para, lisod po kayo po, no? Magbarong ta. Maantang manager sa Metrobang. Well, anyway, dugay naman nun to, pero mawalagi na. Napo yung mga panahon nga mag-ilis yun po ta. Di naman ta maglago po kay i-lockdown yun ka. Muna akong experiences kinabuhi. Ang ano magtatambok na daw si Ciara. Nana ni siya yung mga 50 anyos ang panuigon, minyo, na iyang dua ka anak. Man niya gibutang ni mong address Ciara. May ito gibutang ni mo kay pero may balutang asa po napita ta mag greetings ba. May tungod ni sa iyang pumati sa lawas, maglabad ang ulo. Tungod ba kuno ni kay sa elementarya pa siya na siya mga problema sa una. O kuyaw baka, sakit sa pneumonia, no? So, sabi atong ipang-greet o, kung ka magbutang kung tagadiin ka siya, no? Anyway, ako lang i-greet ang akong migo nga si Efren Wasawas, ya, sa Tisa Labangon, si Leo. Musta naman mali? Ya, sa Tisa Labangon. O si, bago lang na akong nakailan ni dito sa balay nila ni Bibi, Bardistier, sa leader ni Mabi. Naminyon mo gunis bibig taga Switzerland, no? May magpaminaw na ni Telma Borlas Blagrama, no? Si Dr. Jerome Cabalo da sa Naga City o si Yap Hiti Cabalo da sa Sugod, Cebu, ha? Ako ni mga estudyante na sa Matias H. Asnar College of Medicine, ha? Congratulations, ha? Kay ano po yung mga batanon nga mga doktor nga anam na may katigulang, no? So lipay ko na yung mga bagong mga doktors, no? Kay lagi obra maestro man ko sa Matias H. Asnar Memorial College of Medicine. Pero di na kay ko active karon. Gigibap na ako sa uban ako mga teaching load, no? Pabili na lang ako ang University of Cebu School of Medicine o sa Goliath College of Medicine. Maham ako nang gipasa sa mga bagong mga diplomates, mga fellows at mga graduates sa Vicente Soto Memorial Medical Center. O kasi pa man, si Henry D. Musta? Si Anne Marie Tunido, si Mario Tunido sa Turil, Davao City. Musta naman ka, Mar? O itong mga abroad ng mga listeners, no? Si Ruel Anyos ug si Jane Anyos, mga taga Pinupakan. Musta naman mga Didasi family, may Rambel family diya sa Inupakan ug mga taga Salvador at taga Labangon sa Cebu City, mga Salvador family ug mga Monte Alegre Pabaliro family diya sa Kananga Leyte, labi na kang Eduardo, no? Daghan pa nga akong si Juana Tiking ug si Emma sa itong imong apelyido, Emma Salva diya sa Sambag Dos, ha? Di nga nini Awi Samora ug mga TRC DOH TRC boys diya sa Argao ug mga taga Kapiuan Argao, mga Basilisio family ug mga Kambarihan family, na mayong pagpaminaw. Of course, ako mga silingan diya sa Southern Leyte, akong ikagaw diya sa Maasin City, si Nestor Obra. O na din mga obra diya sa Matalom Leyte, no? Basta magkus newspaper na di basketball player nga obra, butog ako ba ning parinti tingali, no? Kaya gamay ra mo di apelyido. Okay, going back to our sender, si Ciara. Before na ko akong hinayan tubag ng mga pangatanan ni Ciara. Sorry gyud kayo sa inyong mga request nako nga magpatambag mo sa akong Facebook, no, o sa akong Messenger. Kay dili mo ko mo among format, no, kay ako mong tubagon dili naman mong format kay ang sakto gyud dito sa akong ipag-ingalanan ng mga address ganina. Unya himuan na siya drama sa atong scriptwriter, no. Unya sa drama mamimo kinabuhi, taga kinabuhi diha nimo tambag na to ni Elin Batan kung legal, mga medical, psychological o drug related. Ako may motambag. Okay? Padala lang ninyo kay tambagan niyo na ko la kung panikamutan nga matambagan, no? Unang pangutana ni Ciara, no?
wa man ibutang yung address na. Ora po na magsige og sakit ang akong ulo ug makuyapan gyud ko sa kasakit. Tungod ba ni sa pagsige og bunal ni papa nako kaniadto sa gamay pa ko, man makuyapan man gani ko, inagbunal niya, no? O wala gyud ko sa kaybaw asa dapit sa maigo inagbunal siyang papa, no? So katong papa nimo siya bugay na may punto, no? So katong mga papa nga mamunal gani silang mga anak, mahimo ba og lain lang disciplinary action or mga measures, disciplinary measures nga atong ipasilot sa mga bata nga masayop malagi ng mga bata kay nagbunal man gud abi man nato og hinay ra pero kusog na dai what about kung maigo ang bata sa mga sensitibo, mga delikadong parte sa lawas, no? Sa mga lalaki maigo silang sex organ, mga babae maigo ang dughan, ang ulo, or sa spinal cord. Kado kayo. Abi ni maghinay ra pero dako gug ka, no? Dili lang sa papa ni Shara ginyo akong gipapal ngadto sa tanang papa, ha? Ya kung bubunal na imo sa imong bata, imo siyang pasabton nganong ibunalan siya. Di kay mamatay na lang bata hapit og binunal, wa kay ba sa iyang sayo. So maingon na to siya nga related ni siya, depende kung sa may damage na hitabo datong gamay pa ka, ha? Pero duhan na may mong anak ro, no? Dugan na to kayo, si pintanod ka pili mong edad. No, ato lang nang ibutang traumatic experience nimo natong gamay pa ka, no? Ikaduhang ko na. Tumutungod man ni sa grabing pagbunal ni papa nako kanato. Kanong pa man ako ni gibati ning mga inyong problema nga naa na ko mga anak. Posible ba nga dunay laing hinungdan? Okay, daghang kayong mga hinungdan nganong mulabad ang imong ulo, daghang kag mga inuntag ipamati sa lawas kani sa akong mga pasyente kani siya, no? Daghang kayo nga mga normal gud ang mga laboratory findings pero mauligi naay daghang mga psychosomatic signs and symptoms, no? Binagtan ng ma-traumatize lagi ta sa ana psychological, no? Kini magong psychological sakit diri, discomfort diri ana pero inag x-ray, inag laboratory normal tanan. So it's a product of your thinking, no? So lagaw na yung kagkuhan. Mo na mo ikatulong pangutana, kapila na kumadto sa ospital. Maulingin na, inagpila, bistambay ko sa ospital, mawala, ramampon. Pero nagbulit na sa balay, mubalik ka po. Posible ka nga, anxiety ni nga kung sakit sa ulo. Kinalang ba kong mga anti-anxiety, maka-anxiety ang tao? Ngano mga naaman ko na yung mga anxiety ang tao? So kanyang anxiety siya, normal na gini siyang metabo sa atong kinabuhi. Pero sa man siya may mga abnormal, kung ang atong anxiety makapikto na sa atong mga lihok-lihok, no? Yung magong anxiety, but pasabot na nili, may mutang, worried ka perme, kanang gingon mo, nag-nervous ka perme, tamong pagtuon sa psychiatry, but pasabot nga ani nga, medyo ito kag naakay ma-imagine nga batik, no? Ano yung diferensya sa anxiety o fear? Ang fear na ay naman identify nga hinungdan nganong dili ka makasabot sa mong galingon. Ang anxiety big, way klaro, ha? So mupil kag mga daghang mga signs and symptoms, halbad ang ulo, musigi kag iihi, sakit diri, discomfort diri, ulower ang imong konsentrasyon, dili ka masuko, irritable ka, di ka katog, gusto pa man, mutaas ang imong blood pressure, yung imong mga muscles, murag magkurog-kurog, sumana yung mga hinungdan, no? Ganun mga anxiety. Maybe ako lang paspaso, no? Saan man ito pag counter kung pananglitan kita nag-anxiety? Kaya mag-relax ka. Mag-relax ka, exercise o gamay, sakto-sakto lang, breathing exercise, slow deep breathing, o niya, kinahanglan nga nakay support group nga imong kasultihan sa imong mga problema para ma-unburden ka, o niya, butik kag mga medications, no? Naghatag mga anti-anxiety medications, mo na tagaran na kong resita almost every day, no? Maghatag lang kong mga pipila, kung mga alprazolam, no? Mga benzodiazepines, o na among ihatag sa mga tao nga nag-anxiety, no? Kay ma-anxiety, manuli kita, ha? Pero balik ko, normal ra na yung anxiety, ha? Parehara nag-depression. Pero kung tungod sa imong anxiety o depression, di na ka makalihok sa imong, makabuhat sa imong angay ang buhaton, mo na sa makinahanglan ni siya katensyon o makinahanglan nagtambal. Sunod na pangutana. Dahil high school pa ko, pero may kung kuwang sa katulog. Kaya nag-working student bang ko. Kausal, nagluwa ko dugo. Ang findings sa doktor, may pneumonia ko. May kalabutan ba ni sa akong gibati karon? Of course, na kay mga medical problem, luwa ka og dugo. Ang doktor may naman kay doktor nga giduol niya siya pneumonia ko na to. So, he's entitled to his own opinion, diagnosis. O dapat ba mga laing diagnostic procedure? O baka kay pulmonary tuberculosis. Kaya kung naa kay pulmonary tuberculosis, o sa mga sign, mga simptoma,
magluwa og dugo, no? Mao na atong sutaon og maayo, no? Diya sa inyong lugar man magibutang og tagadiin ka, mahimo magpa-sputum exam ka. Isa mong laway ba examinon. Kung naabay ka chance nga magpa-chest x-ray ka to rule out, naabak kay pulmonary tuberculosis, no? Kay lisod na kayo. Naman daghang tambalan ni karon. Naman ingong kakuanan. So natong high school pa ka, pareha naman di naman kay ikaw ra ba? Hanggang kay mga working student na human kami sa mong pagtuon na tagdugay kay matog nga nagkaugma kasabaan pa kasi mong konsultan nga nasayop ka sa imong ngayon kang buhaton mag-exam pa ga may kagkuha sa exam pag ng pait laling ng estudyante. Magkay sayo na ning kinabuhiya siya pero sa lisod ha. Sunod nga pangutana katapos sa pangutana. May nagingon po nga basin tungod sa akong pagpanganak kay tag 8 ka buwan ra nga akong hinabdot nga ako rang ipanganak posible akong mao nang hinungdan. Kung 8 ra ka bulan ang imong pagparmin premature ang imong baby permi mo kay 9 months maging di gid siya makabot sa term. So na pero kabot mo kag duha ka anak nga I suppose normal ra pud ang nunta pagdako aning duha mo ka mga anak, no? Posible nga na ay mga komplikasyon, postpartum, sa may mga postpartum complication, mga ganito gitawag og postpartum depression, natay postpartum psychosis, labutan sa pagpanganak. O sa may mga rason nga nung na may postpartum anxiety, depression, o psychosis. Because this is due to the drastic change sa level sa hormone sa inyo sa mga babae, human mga anak. Yung estrogen o progesterone. O kato sa mga outside the hospital delivery, delikado kayo mag-bleeding, na infection, na traumatic or dry labor. So these are mga factors that will come into play nga nung na may mga komplikasyon after mga anak. No? Pero dako akong pagtuo siya nga panaganing mo, no? Anxiety problem. Katong gibunalan kasi mong papa, katong gamay pa ka, I don't think so nga physically apektado pa kato kay dugay mo to kayo. Pero dili ni mo malikayan, dili mo ma-deny, maka-deny nga traumatic experience to sa imo. Nya na kinerbong na yung mga traumatic experience na sa gitawag tog flashback, no? Mubalik silang panumduman katong mga inunta nga mga bati nga mga nahitabo silang kinabuhi, no? Na kinerbong anxiety usually mahitabo ni sa gabi. Ano man kay sa gabi kanang kapoy na ka sa mga adlaw nga trabaho. O niya, mimong mind, murong open, very vulnerable ka sa mga negative thoughts, sa mga anxiety ka panahon sa gabi. So, ang uban may mga, hapit na ba kung matay? O, wala na ba ko'y paglaom? Or, wala na mag-yung ko'y mahimo niya ani? Kung mahimo na, likayan na ito mga paghuna-huna ng mga negative, no? Maganda, naghamong mga trials na kinabuhiya. Alright, Char, so hinaw, kasabot ka sa akong speaker ni mo, at to sa imo, ngadto sa libuan, millions na naminaw sa itong programa, kining akong suliran, hinaot nga aduna na sa mga nagkutlong pagtulunan karong adlaw. Ako, Dr. Rene Obra, with Atty. Eileen Batan, maningkamot ang dumi, makahatag may kaharyag, kalinaw, kadasig, solusyon, sa mga problema ng inyong dipadangat rin ka mo. Ayaw ka mo kaikod sa pag-sulat, no? Ayaw na po kasuko, huwag kayo magtagag kay daghan po may madawat ng mga operayas po sa inyong mga sulat-suliran. So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakareman. Daghang salamat o mayong adlaw. Mga higala, ania,